paitan ning kita rang saway. Ako tang buhat. Akong laba. Akong bangoy, akong bangoy. Ito sila. Berarti buhi. Lain ako tiyan. Suol man. Lugar mo tugkaon kanina kon. Kapon usul ba to? Paglain gyud. Lain gyud pag ibada. Da lagi, lain. Ibas ko. Abri mbay, dili na ako magsusadaan karon abri naman. Dahil kawatan ako sa kanila. Buwas, kuan na jud. Gawat lagi. Yan ko, abri kong bay. Kuan na. Sudan ako. Wa jud, gawat jud. Kinsa ko nawat ha? Tik. Kekuatan nakaron. Dila way labot bro sakpat ka. Gutom na kay ko. Sorry. Let's see. Yo ganun na. Let's see yaw na karon. Gutom na kay ko. Sawara ko pila to. A few moments later. Si kawat ko sa ano ne? Si kekuatan nakasakpan nga ro. Gutom na ako. Siya wa. Gutom na ako. Gutom na kayo ko. Let's see. Ganun, gikawat ko ganoon. Ako matutong gisalin kay akong ganoon nig ulit ako. 2,000 years later. Uy. Pre. Naman ka pre. Ako lang pre kay kung paano ko susuri ko ba kay di na umuuwi kay kada beta. Patay pre gikawat budak kung gutom pre god na wala mo bugas gikawat pod wala ko ikaon to. Gutom kali ko. Pre gikawat. Gani abirto naman ni Dani mong balay. Mudo ko ng kwarto kay kihilan ko. Sumay momho, daghang kay momho. Napoy gamay luto sa bunanan nga watiwasa. Yang ako way balik takob. Gadudan ako parida nga mo yung kawat. Ikaw yung kawat sa tulog, pre? Di, pre. Mingko biya kay tanya ako kang kawatan. Di kay nibong kunin mo kay kani ko niabot god nga pagsud nako dire. Diya naman ka. Pre ganun. Abri nung Dani mong balay pre. Tugan. Ngano na ka mo tugan nga klaro magayo nga na memory kuan sa ya karon limon ka. Pre, di gyud ako ana. Karon pag yung abot pre. Taw-taw pag abot mo pre. Mo pa pagsakan ako pre. Karon kay kaptugan patayan ka ni.